Mabasa sa ilang libro, ang iglesia ba ang haligig sukuranan sa kamatuoran? Seventh-day Adventists believe. Nag-ingon sa pahina 140, the church as the pillar and foundation of the truth. Matud-an ko nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang haligig sukaranan sa kamatuoran og dili ang Biblia. Sumala sa Biblia og mga referensya. Una, gamito nato ang Biblia nga may logo sa Seventh-day Adventist, butangan man nilag logo, sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15. Kon malangan man o galing ako, ikaw mahibalo, unsaon paggawi, diha sa sulod sa panimalay sa Dios, nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi o panalipod sa kamatuoran. Unsa ang haligi o panalipod sa kamatuoran? Sumala sa Biblia nga may logo sa Seventh-day Adventist, ang iglesia sa Dios. Ang iglesia, dili ang Biblia. Nganong dili Biblia? Kay ang Biblia, dili maong iglesia. Kay sumala pa sa ilang ministry magazine, 15 to 1600, na-compile ang Biblia. Ulahin na sa iglesia. Karon, unsa man ang iglesia ha? Nga gipamatod-an nga haligig sukaranan sa kamatuoran. Mga kaigsunan, kabalo kamo nga ang doktrina simbahan Katoliko, we are not sola scriptura, Bible alone. Di ta letra por letra, pero tungod kay uhaw man sa panginahanglan ang atong mga kaigsuonan, gusto letra por letra, therefore, atong gigamitan og ubang mga annotated version sa Bible nga letra por letra mabasa. Una, unsa man yung iglesyaha ang gitukod sa atong Ginoo nga gipamatud-an haligig sukaranan kamatuoran. Di ko mabangamit, of course, og ako ang panig sa Catholic dahil bias anhita sa Seventh-day Adventist una. Ang gasita nila, ang giingon, aron ang tanang mga tao masinati sa relihiyon ni Kristo og maluwas tungod sa pagtuo kaniya. Iyang gitukod ang iyang katolikong iglesia o gisugo kini sa pagdala sa Kristyanismo ngadto sa tanang katawhan. Unsa di ay ang iglesyang gitukod? Sumala sa ilang referensya, Iglesia Katolika. Pero kung Iglesia Katolika, mao ba na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Anita sa ilang magasin gihapon. Ingon, pahina 29. The Apostolic Christian Universal Church established by Christ and His apostles continued to the time of Constantine about 321 Anno Domini. Karon, kining mabasa sa ilang libro, ang iglesia ba ang haligig sukuranan sa kamatuoran? Seventh-day Adventists believe. Nag-ingon sa pahina 140, the church as the pillar and foundation of the truth. Unsa di ay ang pillar and foundation of the truth, bisan sa ilang libro, simbahan. Wala nag-ingon, church and the Bible. Karon, unsa mang simbahana kanang giingon nga pillar and foundation.
Kini dili ni Katoliko baya ha, pwede ma-examine nila nga mga gipanggamit namo kay igno na putag tampered. Dili ni Katoliko pwede niyo makita na naa sa kuan. Okay. Sa unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15, unsa man ini ang simbahana nga pillar and foundation of the church. Nag-ingon din the whole Catholic Church is the pillar and ground of the truth. Unsa di ko no? The whole Catholic Church is the pillar and ground of the truth. Unsa man ang pillar and ground of the truth? Mao ang pagpanudlo sa kamatuoran. Aron mahiusa isip usa ka karnero sa Dios. Unsa man ang simbahana. Sa Paraphrase Bible Testament, di gyapon ni Katoliko, bisang maalaan na putan ni ang nagtampered. Naa diri mabasa sa 10:16 ang one holy Catholic og niya usab sa isa pa ka Paraphrase Bible na mabasa gyapon one holy Catholic sa John chapter 10 verse 16.